Okay, mayong gabi sa tanan. Okay, welcome sa The Bible Seminar karong semana. Bag-ampot ta. Daghang kayong salamat sa Dios tungod sa imong dakong grasya na mayong kahigayonan nga makapaminaw sa pulong sa Dios karong semana. Kung walay pulong sa Dios, kung walay tabang sa Espiritu Santo, to wala sa kinsang nga makaamgo kung unsa man ang insaktong dalan sa langit. Para maangko ng kaluwasan, nagtigom kami diri sa lugar sa tubangan sa imong pulong. Mao nga palyong abulyan ng among kasing-kasing sa tubangan sa imong pulong aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pakayo, aron nga maanggan namo ang kahulugan sa imong pulong o maangkon namo ang kaluwasan. Tapalyog tuduloy mi kung asa man ang insaktong dalan sa langit pinaginining Bible Seminar. Ilabi na palyo hatagi mi og mapahinop sa nga panghuna-huna aron nga makapaubos gyud kami sa tubangan sa imong pulong o makatutok kami sa imong pulong lamang. O tapalyo kaloy mi og palyo luwasa mi tapinang inining Bible Seminar. To hinami nga ang balang espiritu kay makabang kanamo gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Salamat sa Dios among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giyampo. Amen. Okay, unang pulong karon, Psalmo chapter 49 verse 1 and 2. Mga awit chapter 49 verse 1 and 2. Kaya atong masang sunituan, patalingugin ninyo kini mga katawan nga tanan, pamati kamo, mga pumuluyo nga tanan sa kalibutan, mga taong ubos ug mga dungganan, kabus ug adunahan sa tingog. Okay, so daghang kayong salamat sa pag-apil sa Bible Seminar karong semana. The Bible Seminar kay talima ka session gikan sa Lunes. Karong adlaw hangtod sa Venice katapusang session. So na importante nga tumong. Basin sa talyo sa mga tigpaminaw dili ta nga nakahibalo kung unsa man ang lason. Ngano man gi-invite mo diri. Basin mga brothers sa kay naka-invite ninyo, maminaw ta, apil ta. To yung unang session karong gabi atong tunan ang lason. Ngano man kinahanglan maminaw sa pulong sa Dios. Dini sa Psalmo chapter 49 verse 1 and 2, mao kinyang pulong sa Dios para sa tanan ng mga tao dining kalibutan. Patalingugin ninyo kini, mga katawan nga tanan, pamati kamo. So gusto ang Dios nga tanan ng mga tao nga maminaw sa pulong sa kamatuoran kay importante nga lason. Ang lason, ang tumong sa Bible Seminar kay para maangkon ang kaluwasan. To, unsa man? Kaluwasan. Okay, kaluwasan. Okay, tanawa ang whiteboard. Okay. Kaluwasan. Yeah. Salvation. Makita ba ninyo? Dilihaya? Okay, so akong isulat dilipot. Okay. Kaluwasan. Yeah, salvation. Namao kinyang tumong sa atong Bible Seminar. Kung ano man kinahanglan ng kaluwasan, kung maluwas ta, pinangi sa pagpaminaw sa pulong sa kamatuoran, madawa na to ang walay katapos ang kinabuhi. Eternal life. Buhay pa sa bunini nga, kung maluwas ko, pinay sa pagpaminaw sa Bible Seminar, makato ko sa langit. Unsa to? Langit. Dumaw kinyang tumong sa Bible Seminar karong semana para maangkon ang kaluwasan. Kay para makasulo sa langit, para mabuhi ko hangtod sa hangtod dito sa langit, kinahanglan kaluwasan. Okay, nasa naman ninyo? Yes.
So, why should we learn the Bible? Ngano man kinahanglan maminaw sa pulong sa Dios karong semana? Yeah, para maangkon ang kaluwasan. Walay katapusan nga kinabuhi. Para makasulo sa langit. Okay. Gusto ba mo muato sa langit? Gusto ba mo? Yes. Ako si Pastor Hyunjun Choi, tagikan sa Korea. Nagpuyok ko dito sa Pilipinas uban sa pamilya. Sa wala pa ko nabalin dito sa Pilipinas, nakapuyok ko dito sa Korea. Gusto ba mo mobisa sa Korea? Gusto ba mo? Pero bisan pa gusto mo, baka ato ba mo dito sa Korea? Dili, ano man? Walay ticket. Bisan pa gusto mo, pero bisan pa gusto mo mobisa sa Korea, dili mo makato sa Korea, ano man? Walay ticket. Sa manini, bisan pa gusto mo mawato sa langit, pero kung walay kaluwasan, dili mo maslo sa langit. Nasa naman ninyo? Yes. Sa una, isa ka nanay, at na siya chance nga nakapaka-counsel nako. Akong gipangutan siya, Nanay, naluwas na ba ka? Gusto ko mawato sa langit. Akong question kay, naluwas na ka, di ba? Naluwas na ka, nanay? Gusto ko. Ay, nanay, akong question kay, naluwas na ka? Gusto ko. Something wrong, di ba? Panyapon na ka? Gusto ko. Panyuto na ka? Gusto ko. Ay, bisan pa gusto siya moto sa langit, pero kung wala pa siya naluwas, dili siya makato sa langit. Nasa naman ninyo? Yes. Bisan pa nakasimba na mo sa una, bisan pa adunay mo relihiyon karon, pero kung wala pa naluwas, dili ka makaato sa langit. Nasa naman ninyo? So ilabi na karong semana, atong tunan, kung unsa man ang kaluwasan. Yes. Pili nga time. Kung mamina mo pa kayo karong semana, kamong tanang kay mga luwas. Pinay sa grasya sa Diyos. Okay. Andam na ba mo? Andam na? Yes. Pagpaminaw lamang. Mao kinyang imong bahin. Pagpaminaw. Okay. So atong tunan ka ba nini? Unsa man ang kaluwasan o unsa man ang insaktong dalan sa langit o unsa man ang papakataw pag-usop. Yes. Kaluwasan, papakataw pag-usop kay pareho nga kahulugan. So atong tunan ka ba nini karong semana? Dakhanang adunay pagtuwa-tuwa kabayin sa langit, di ba? Kumusta mo? Kasi sa talwas sa mga tikpaminaw, na yung mga tikpaminaw nga dalwas na, o na yung mga tikpaminaw nga wala pa dalwas. Bisan pag dakhanang nagasimba sa church, dakhanang nagduha-duha gihapon, kung asa man ang insaktong dalan sa langit, di ba? Sa dipena sa mga pastor, sa dipena sa mga church, dalan sa langit kay lahi. Ubang kay nagtudulong nga, kung gusto ka muato sa langit, kinana ka magsimba sa church kada Domingo. O ubang kay nagtudulo, kung gusto ka muato sa langit, kinanang ka maktuman sa palaot. O ubang kay nagtudulo, kung gusto ka muato sa langit, kinanang ka magpabunyak. Ngano man sa dipena sa mga magtutudulo, dalan sa langit kay lahi, di ba? Dalan sa langit kay dilidakan. Dalan sa langit kay usa lamang kadalan. Nasa man ninyo? Pero dakhanang wala pa sure kabayin sa insaktong dalan sa langit. Ano man, dakhanang wala nakaibalo, Biblia. Ang Biblia lamang ang makatudulo kaninyo kung asa man ang insaktong dalan sa langit. Nasa naman ninyo? So, Biblia kay manual, para maibaran nako kung asa man ang dalan sa langit. Okay, tanawa ko. Kinsay nakahimo sa langit? Kinsay nakahimo sa langit? Kinsay nakaandam sa langit? Kung naibaba palyog tuba ka, dabay baba. Kinsay nakahimo sa langit? Ang Diyos. Tayo kinsay makatudulo kaninyo kung asa man ang dalan sa langit? Ang Diyos nga nakahimo, di ba? Kabalo ba man kung asa man na akong balay? Wala mo nakahibalo, di ba? Pero makatutulo ko kaninyo kung asa man ang dalan sa akong balay. Bisan pa kabalo na mo kung asa man ang dalan sa simbahan,
Pero kung wala mo nakaibalo, kung asa man ang insaktong dalan sa langit, dili mo makato sa langit. Nasa man ninyo? Yes. So karong Bible seminar, maibaran ninyo ang insaktong dalan sa langit. Miingon sa Kristos sa iyang kaugalingon. Juan chapter 14 verse 6. Ako mao ang dalan o kamatuoran o kinabuhi. Wala bisag kinsa nga makabot sa amahan kundi ni pinangikanak ko. Si Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, I am the way. I am the way. Unsa wi pasabon ini? Ang Diyos lamang ang makatudlo kaninyo kung asa man ang dalan sa langit. Nasa naman ninyo? Yes. So Biblia mao ang dalan sa langit. Mao nga ang itong tunan ang Biblia karong semana. Nasa naman ninyo? Yes. Okay, gusto ko nga mag-introduce sa isa ka tao, si Byung-Chul Lee. Siya mao ang founder sa Samsung company. Kabalo ba mo Samsung? The mga cellphone, di ba? Samsung. Yeah, siya kay pinakaunang magtutukot sa Samsung company. The pinakaunang tagya. Pero namatay na. Dato kayo siya. Gidawan na niya ang dakong bahandi. Pero happy na namatay siya. Sa wala pa siya namatay, aduna siya takama question. Ilabi na kabayin sa kamatayon, kabayin sa langit, kabayin sa imperno. Bisan pa aduna siya takama question, pangutana, wala bisa kinsa nga nakatutulukan niya. Bisan pa gusto siya nga hibaluan ang dalan sa langit, bisan pa mga reliyosong mga tao, wala sila nakatutulukan niya kung asa man ang insaktong dalan sa langit. Kaya ang mga reliyosong tao put, wala sila nakaibalo kung asa man ang insaktong dalan sa langit. Nasa naman ninyo? Yeah. So, mao kinya iyang pangutana sa wala pa siya namatay. Yeah. If God loves man, why give him pain and misery? Why did God make the wicked? Who has been to heaven and hell? Kinsay makato sa langit, kinsay mapunta sa imperno. Kung naay langit, kung naay imperno, kinsay muato sa langit, kinsay mapunta sa imperno. Mao kinya iyang question kay nangadulok siya sa iyang kamatayon. Kaya dapat niyang duula ang kamatayon at tubangan niya. Is the end of the earth coming? Naikatap sang panahon, tining kalibutan? At na sa dakama question, pero wala pa kitubak ang iyang mga pangutana. Ngano man? Wala siya nakatutok sa Biblia. Kaya atong lantaw ng isa ka video, wala siya nakakapulak sa tubak. The volume up, please. Yes. Bisan pa aduna siya dakan mga pangutana pero wala pa gitubak ang iyang mga pangutana. Ngano man kay wala siya nakahibalo kung unsa man ang Biblia.
Ilabi na pinaka-importante nga topic na diya sa Biblia kay kaluwasan, dalan sa langit. Pero problema kay bisan pa naidakang mga tao nga nagasimba sa church karon, takanang wala pa sure kabayin sa kaluwasan. Kumusta mo? Naluwas na ba mo? Kung naluwas na mo, kanusa mo naluwas? Kiunsa ninyo pakaluwas? May pasa pa ninyo? Kung wala pa sure, mao kina ebidensya nga wala pa naluwas. Na isa ka tao, nangutan na siya sa iyang friend. Panyapon na ka, tayo ensok na ituha ka tubang, di ba? Oo, o wala pa. Pero kung iyang friend kay mutubag sa manini, wala ko kabalo, wala pa sure, ay panyapon na ka, wala ko kabalo, buhay pa sa maning humana ang panyapo, wala pa. Wala pa human, di ba? Ensa kay duha ka tubang lamang, oo o wala pa. Pautan ako mo. Naluwas na ba mo? Naluwas na ba ka? Kung wala pa sure, mao kinyang sigurado ng ebidensya nga wala pa ka naluwas. Nasa man ninyo? Kung kisa man ang naluwas sugyo kay makatubak, kung kisa man ang naluwas kay makaisorya, kiyunsa niya pakaluwas, kanusa siya naluwas. How? When? Kung wala pa sure, mao kinyang ebidensya nga wala pa naluwas. So hinako nga kamong tanang kay makabaton sa kaluwasan karong semana. Si Lee Byung-chul nawala na ang chance sa kaluwasan. Pero hinako nga kamong tanan dili ko kanang mawala ang chance. Okay? So paminang pa kayo. Isa ka tao, Bonhoeffer. Siya kay isa ka German. Sulo sa Second World War, takang mga Hudyo kay gipamatay sa mga Nazis. So dili siya ganahan nga takanang mga matay. Pinagi sa Nazis. Mga mingo siya nga ayaw buata, ayaw patyon ang mga Hudyo. So mga gidakpan siya o iyang penalty kay death penalty. So gidakpan siya sa isa ka bilangguhan. Pero naluwas na siya. Mga tuwala ang adlaw sa kamatayon kay iyang bulta kay kamatayon. Yeah. Nakabon na ang adlaw sa kamatayon. Kitawag siya, Bonhoeffer. Umari. It is time to die. Pero si Bonhoeffer, walay kahadlo. Ano man, andam na sa tubangan sa kamatayon. Sa wala pa siya namatay dito sa bilangguan, mingon siya sa tubangan sa mga tao. This is the end. But for me, it is the beginning of life. Usawi pa sa banini? Bisa pang mamatay ko, dili ko mabalak kay maka ato ko sa langit. Kumusta mo? Andam na ba mo? Andam ka na ba? Kung mamatay ka karong gabi na, asa ka mapunta? Dito sa langit, 100% o dito sa imperno. Duha ka dalan lamang, pakauman sa kamatayon. Si Bonhoeffer, naluwas siya, mao nga atubang sa kamatayon, walay kahadlok. Kung maluwas ka, kung maluwas mo, walay kahadlok sa atubang sa kamatayon. Naluwas ko August 7, 2002. Pinay sa pagpamin sa Bible Seminar sa Maninyo, naluwas ko dito. Sa wala pa ko naluwas, nakasimba ko dugay. Kabalo ko nga kung sa manang Biblia, kabalo ko nga kung kinsa si Jesus Cristo, kabalo ko nga namatay si Jesus Cristo dito sa cross, pero wala ko naluwas. Wala ko nakatuo sa mayong balita. Pero August 7, 2002, gabi, pinay sa pagpamino sa mayong balita, naluwas ko dito, sukada to, walay paktuhadwa. 100% sigurado ko, kabahin sa kaluwasan. Bisan pang mamatay ko karon, walay problema. Kay makasulok ko sa langit 100%. Kumusta mo? Nay takong kasiguruhan?
Sumala sa Biblia, unang Thessalonica chapter 1, kung kisa man ang naluwas kay adunay dakong kasayuran. Great assurance. Wala pa. Tayong mao king ebidensya nga wala pa naluwas. Mao nga kinahanglan mo mamina pa kayo karong semana. Kay kananang Dios nga luwason ang tanan. Okay? So, unsay makatudlo kaninyo kung asa man ang dalan sa langit? Biblia. So, Bible is the answer. Kung wala ka kabalo kung asa man ang dalan sa isa ka lugar, usahay makagamita sa Google Map application, di ba? O, kinang na mapa. Sa manini, Biblia mao ang sama sa mapa para maibaran ang dalan sa langit. So, pinay sa Biblia, maangkon na to ang kaluwasan. Mao kinasong ano man kinatamaminaw sa pulong sa Dios. Ikaduhang Timoteo chapter 3 verse 15, nga suka sa imong pakabata, hingbaluan mo ang mga balaan nga kasulatan, nga makahimo kanimong nga manggialamon ngadto sa kaluwasan, pinagi sa pagtuo nga anak kang Kristo Jesus. Unsa man ang balang nga kasulatan, mao kiniyang Biblia. So pinagi sa Biblia, maangkon nato ang kaluwasan. Dili pinay sa relihiyon, dili pinay sa buwas sa tao, dili pinay sa pag-ampo, dili pinay sa bautismo, kundi dili pinay sa Biblia, maangkon nato ang kaluwasan. Insakto ba? Yes. Juan chapter 5 verse 39. Atong basahon 3:1. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, to kay kamo na nakunahunang nga diya kanila, may kinabuhi kamo nga walay katapusan, o kini sila mao ang nanagpamatot kanako. Yes. Pinagi sa Biblia, kasulatan kay Biblia, padaw na to ang walay katapusan nga kinabuhi. Yes. So, nakonektado sila. Kung kisa man ng maluwas, pinay sa Biblia kay makabaton sa walay katapusan nga kinabuhi. Buwadi pa sa bunini nga, kung kisa man ng maluwas kay makasulo sa langit, o mabuhi siya dito sa langit, hangto sa hangtot. Nasa man ninyo? Yes, mao nga Biblia mao ang dalan sa langit. Tang ikadua, ngano man kinahanglan maminaw sa pulong sa Dios pa kayo karong semana? Ngano man kinahanglan maminaw sa Bible seminar? Kay dakhanang adunay sa iyong nga pagsabot. Kabayin sa Biblia, kabayin sa kaluwasan, kabayin sa buhay ni Kristo, kabayin sa langit, dakhanang adunay sa iyong nga pagsabot, kabayin sa kaluwasan, mao nga kinahanglan maminaw sa Bible seminar. Miingon sa Kristo, Matthew chapter 22 verse 29. Mateo chapter 22 verse 29. Matthew chapter 22 verse 29. Okay, atong masahon 3:1. Apan sa mitubak si Jesus nang ingon kanila, nangasayop kamo, kay wala ninyo hibaloy ang mga kasulatan, bisan ang gahom sa Dios. Nangasayop kamo. Ngano man, wala ninyo hibaloy ang mga Biblia, kasulatan. Kung walay pakila sa Biblia, dali lang nga makasayop ta kabayin sa langit, kabayin sa dalan sa kaluwasan, no? Kabayin sa Dios. Sa talwas ng mga tao nga nakasimba sa church, ilang kahimtang kay sama sa mga buta. No? Kumusta man ang buta? Makita ba nila o dili? Dili makita. Mao nga dili makakita sila sa dalan. Sakto ba? Takang mga tao nga nakasimba sa church kay sama sa mga buta. So kung sundon ninyo ang mga buta, unsay mahitabo? Mahulog ka mong tanang kauban dito sa kahong, di ba? Uy, pasabot nga, mapunta mo sa impyerno, kauban nila. Mingon sa Kristo, Matthew chapter 15:14. Pasaktin ninyo sila, mga buta sila nga mga magmamando sa mga buta, o kung ang buta magamando sa buta, silang duha mahulog sa kahong. Kung sundon ninyo ang
sayom nga paktoderlo, mapunta mo sa imperno uban nila nga nakasayom. Nasa naman ninyo? Takanang adunay sayom nga pagsabot. Kabayin sa dalan sa langit. Takanang nakunaw nagyapon nga ilang dalan kay hustong dalan. Bisan pa og sayop sa tubangan sa Dios. Proverbs chapter 14:12. Adunay usa ka dalan nga tao matarong, alang sa usa ka tao. Apan ang katapusan, niya na mao ang mga dalan sa kamatayon. Murag hustong dalan, pero katapusan, sayom nga dalan. Kung dili ka maluwas, bisan pa makasimba ka, pasin makahunaw na kang makato ka sa langit. Pero kung mamatay ka, maangwa ni mong nakato na ka dito sa imperno. Bisan pa nakahunaw na kang makato ko sa langit. Pero namatay na ko, o maangwa na kong nana ko dito sa imperno. Burak ba yung dalan, pero sa katapusan, kamatayon. Sa manini, takanang adunay sa nga pagsabot, kabahin sa kaluwasan. Okay. Akong ipakitang isa ka video, kabahin sa sayong nga pagsabot. Yes. Sa diyang nakainom ang papa, nakahunaw na siyang putol nga tubig, di ba? O, limpyo nga tubig. Pero, naangwa niya sa katapusan nga kanang tubig kay kikan sa putol nga tubig, kikan sa CR. Kikan sa CR. Sa sinuktanan, nakasayop siyang mahayong tubig. Pero sa katapusan, naangwa niya nga hugaw nga tubig. Sa maninipisan pa, nakunaw kong pasin, siguro, makatuko sa langit, kay nagasimba ko karon, to kay nagaampo ko karon, siguro, makatuko sa langit. Bisa pa naipaktuha-duha, dili ko ka na makunaw na kabayin sa kaluwas sa salalom. Bisa pa wala pa ko sure, bisa pa wala pa ko naluwas. Kano na naipaktuha-duha, bisa pa wala pa ko naluwas. Pastor, basin, makatuko sa langit, kay nakasimba ko dugay. Nakampok ko takang mga higayon. Nakasimba ko kanunay. Pasin siguro makato ko sa langit, dili sigurado. Siguro. Dili sigurado, siguro, maybe, makato ko sa langit. Mao kinebidensya nga wala pa ko naluwas. Nasa naman ninyo? Yes. Roma chapter 10 verse 2 and 3, pasaw na to sunituan, kaya ko nagapamatot kanila, nga sila dunay kakugi alang sa Diyos. Apan dili sumala sa kahibalo, kay sangit, wala nila isayri ang pagkamatarong sa Diyos, o kinapaninguan nila ang pagtuko sa ilang kaugalingon, wala sila mapasakop sa pagkamatarong sa Diyos. Bisan pang naitakong kakugi dito sa simbahan. Pagtambol sa simbahan kada Domingo, nagaampo ko kada adlaw, o nagabuhak ko sa dakhan dito sa simbahan, nakabasa ko sa Biblia kada adlaw. Bisan pang naitakang mga panikamot para sa Ginoo, pero kung wala ko nakahibalo, kung unsa man ang kaluwasan, kung asa man ang insaktong dala sa langit, dili ko maluwas. Nasa naman ninyo? Tanawa, bisan pang naitakong kakugi alang sa Diyos, apan, dili sumala sa kahibalo. Kay sangit, wala nila hisayri ang pagkamatarong sa Diyos. Buhi pa sa bunini nga, bisan pang naitakong kakugi, wala pa naluwas. Kay wala sila nakahibalo kung unsa man ang kaluwasan. Makatuba sila sa langit o dili? Dili. Nasa naman ninyo? Bisan pa gusto ko nga muato sa Korea, sumang akong kipalidang takang mga sinina, mabagong sinina, bagong pa, kay gusto ko nga mubisa sa Korea, ma-interested kayo ko. Akong giingnan ang mga silingan.
Ugma, muato ko sa Korea. Ala, gwapo kayo. Ugma, muato ko sa Korea. Sumakong kipal niya, takang mga materials, takong mga bagong sinina, o takan. Dito sa airport, Cebu Airport, Mactan Airport. Gusto ko muato sa Korea. Tayo sa man ang kinahanglan? Ticket, di ba? Ticket, di ba? Sir, asa man ang ticket? Walay ticket. Tayo dili pwede. Bisan pa walay ticket. Gusto kayo ko, gusto. Tanawa, akong kipalinaw takang mga materials para dalaon dito sa padulong sa Korea. Tayo pwede ba? Dili pwede. Unsa man ang kinahanglan? Ticket. Ginoo, tanawa akong kinabuhi, nakasimba ko, dugay, nakampo ko, kanunay, nakatabang ko sa takang mga tabang, o usahin, nakahulog ko sa offering dito sa simbahan. O nakadayag ang mga pasan ako nga, mayong Kristyano. Gusto ko nga moto sa langit. Tayo manguta na ang Diyos kanako. Kano sa kanaluwas? Kano sa kanaluwas? Kiyunsan niyo pakaluwas. Manguta na ang Diyos kanimo. Kung wala ka nakahibalo, kung sa man kaluwasan, mapunta ka sa imperno, dili langit. Ginoo, wala ko kabalo kung sa man kaluwasan. Ginoo, wala ko kabalo kung kano sa kunaluwas. Tayon, dili ko makato sa langit. Nasa naman ninyo? Okay, akong ipakita ang isa ka video. Dito sa eskwelahan, nay lumba. Kabalo ang lumba? Racing, di ba? Racing game, lumba. Pero isa ka bata sa iyong nga dagan. Atong antaon, unsay nahitabo? Okay. Racing game, team racing, the lumba. Pero isa ka bata sa iyong nga nakadagan. Pero magkusok kayo. Pero sa iyong nga nakadagan, tanawa, unsay nahitabo? Nasa naman ninyo? Unsa nahitabo? Isa pa? Hustong dalan sa iyong nga dalan. Sa iyo, di ba? Kinan siya lumba diri, di ba? Pero long way. Naidakong kakugi. Kusong nga dagan. Pero problema kay sa iyong nga dalan. Nasa naman ninyo? Takang mga reliyosong tao kay sama niya. Naidakong kakugi dito sa simbahan. Pero wala sila nakaibalo kung asama ng dalan sa langit. Unsaon nila pagkato sa langit? Imposible. Kabalo ba mo? Kung asama ng insaktong dalan sa langit, may pasaw pa ninyo kung asama ng dalan sa langit, kung ubang kay mangutan ka ninyo, Ma'am, Sir, asama ng insaktong dalan sa langit. Kung dili mo makatubak, mao kinyang ebidensyang wala pa naluwas. Nasa naman ninyo? Para maangko ng kaluwasan, we should be honest. Job chapter 22, sumala sa Biblia nga, ang mga mapayinop sa noon ang mga luwas. Kinahanglan ta mapaubo sa tubangan sa Dios. Kung wala ka kabalo, kung asama na insaktong dala sa langit, be honest sa tubangan sa Dios. Ginoo, wala ko kabalo. Palyok, tuduluhan ko kung asama ng insaktong talan sa langit. Tayo maluwas ka kanong semana. Pero pisa pa wala ka kabalo. Pero tungo sa pagkakaihan, what's wrong with me? Ayaw tuduluhan ko. Dili ko mamina o sukat o guma. Tayo dili ka maluwas. Yes. So, dakhan ng adunay sa nga pagsabot, maluwas ta, pinay sa pagsugit, pinay sa panikamot, pinay sa milagro, pinay sa mayong buhat, pinay sa pagampo, pinagi sa bautismo, pinagi sa mahayong position dito sa simbahan. Pero sumala sa Biblia, dili kini dalan sa langit. Wala bisa kinsa nga maluwas, pinagi sa buwas sa tao. Nangutan na ang mga tinunan ni Yesu Kristo, kang Yesu Kristo sa manini. Ginoo, Matthew chapter 19, verse 25. Kinsa man ang diyay alang maluwas. Verse 26, mitubag sa Yesu Kristo. Sa tao, kini mga butang dili mahimo, apan sa Dios, kini mga butang mahimo. Pinay sa buwas sa tao, wala bisang kinsa nga maluwas. Okay? So atong tunan ng kabanin ni kanong semana,
dalan sa langit kay isa ka dalan lamang. John chapter 3 verse 3, pasal nato sunod tuan, si Jesus mitubak og miingon kaniya, sa pakamato, nagaingon ako kanimo, kawas kung ang tao magapakataw pag-usop, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Niatong panahon na isa ka reliyosong tao, si Nicodemo. Nicodemo mao ang magtutudulo sa Bible niya dito sa Israel. Bisan pa og Bible teacher siya, wala siya nakaibalo kung sa manang dalan sa langit. Bisan pa nakatudulo siya sa Bible niya ngadto sa mga Hudyo, pero wala siya nakaibalo kung sa manang kaluwasan. Mao nga miingon si Kristo kaniya. Kawas kung ang tao makapataw pag-usop, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Asa man ang kingharian sa Dios? Langit. Kinsay makakita sa langit? Katong musulo sa langit kay makakita sa langit, di ba? Tayon, unsay dalan sa langit? Nahitubak dinhi sa bersikulo. Papakataw, pag-usop. Papakataw, pag-usop kay dili pakta mo sa simbahan. Papakataw, pag-usop kay dili change our life. Papakataw, pag-usop kay kaluwasan. Nasa naman ninyo? Miingon sa Kristo, kawas kung ang tao makapataw pag-usop, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Wala siya istorya sa manini. Kawas kung ang tao makapabunyak, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Miingon ba siya sa manini? Wala. O, kawas kung ang tao magaampo kanunay, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Miingon ba siya sa manini? Wala. O, kawas kung ang tao nga makabuhatong mayo sa tubang sa tao, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Miingon ba si Kristo sa manini? Wala. Kawas kung ang mga tao nga magahulok sa offering dito sa simbahan, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Miingon ba siya sa manini? Wala. O, kawas kung ang tao nga magatuman sa Ten Commandments, dili siya makakita sa kingharian sa Dios. Miingon ba siya sa manini? Wala. Unsa man ang dalan sa langit? Isa lang makadalang. Unsa man? Papakataw, pag-usop. Kawas kung ang tao makapakataw pag-usop, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Para makasulo sa langit, kinahanglan ipanganak pag-usop sa espiritu ng paagi, pinay sa Biblia. Nasa naman ninyo? Yes. Dahil unsaw na to papakataw pag-usop? Unsaw na to pakaluwas? Yeah. Atong nakatunan na, pinay sa Biblia. Unang Pedro chapter 1 verse 23, sa kipakataw kamo pag-usop, dili sa bining nga madunotton, kung dili sa dili madunotton pinagi sa pulong sa Dios, nga buhi o nagapadayon sa gihapon. Kipakataw kamo pag-usop, pinay sa unsa? Pinay sa pakampo, pinay sa pulong. Pinay sa bautismo, pinay sa pulong sa Dios. Mapalugto ba ka? Pinay sa unsa? Pinay sa pulong sa Dios. Na unsang pulong, verse 25. Atong masahon, apan ang pulong sa Ginoo makapadayon sa gihapon. O kinimaw ang pulong sa mayong balita nga ginawa ni kaninyo. Diya sa Biblia niya, naidakang mga pulong, pero dilita ng mapulong kay mayong balita. Example, Genesis 1 verse 1, gibuwas sa Dios ang langit o yuta. Kining pulong kay dili mayong balita. Kining pulong kay makatutulog ka nato kung unsa man ang gibuwas sa Dios sa sinugtanan. Kabay sa panglalang. Dili kabay sa kaluwasan. Mayong balita, mao ang pulong kabay sa kaluwasan. Diya sa Biblia, na mga pulong kabay sa kaluwasan. Kabalo ba mo kung unsa man ang pulong kabay sa kaluwasan? Kabalo ba mo? Bisan usak ka bersikulo. Kabalo ba mo kung unsa man ang pulong kabay sa kaluwasan? Takanang wala nakaibalo. Mao kyan lason ngano man takanang wala pa sure kabay sa kaluwasan. Mao kyan lason takanang nakduha-duha kabay sa langit. Kung wala yung Biblia, wala sa kinsa nga makaamgo kung unsa man ang dalan sa langit. Nasa naman ninyo? Yes. Mao nga, sa tayo sa mga tao nga nakasimba sa church, dilita na makato sa langit. Kay dilita na nga naluwas. Dilita na nga nakahibalo kung unsa man ang kaluwasan. Dilita na nga nakahibalo kung unsa man ang kamatuoran. Matthew chapter 7:21. Mingon sa Kristo. Pasan nato sa 21. Diliyang tanan nga nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulo sa gingharian sa langit.
Dili tanan nga makato sa langit, dili tanan. Sa talyo sa mga tao nga nagasimba sa church, sa talyo sa mga tao nga nagaampo, sa talyo sa mga tao nga nagabuhat sa takhan dito sa simbahan, dili tanan nga makasulo sa langit. Tayon, kinsay buhato sa langit, kinsay mapunta sa impyerno. Ang itong hibaluan, di ba? O, pinaka-importante question, asa ko mapunta kung mamatay ko karon? Padulong sa langit o padulong sa impyerno? Kung wala pa ko sure kung asa ko mapunta, mao kini ebidensya nga wala pa ko naluwas. Nasa naman ninyo? Yes. Takanang nakto sa sayong pagtudulo. Okay? Tanawa. Tinopani o sayop? Dili Samsung, di ba? Samsung. Murak Samsung, pero dili Samsung. Peke kini, di ba? Peke. O, tinopani o peke? Peke. Unsa man na tino nga pangalan? Nike, di ba? Nike. Pero kani? Nice. O, tinopani o peke? Peke. Tino nga pangalan kay KFC, di ba? O, tinopani o peke? Murak 7-Eleven pero 7 plus 1 di ay, di ba? Peke di ay. O, tino pa? Murak Adidas pero Adadas, dili tinuot. O, tino pa? Unsa man ang tino nga pangalan? Dove. Pero kani? Dave. O, tino pa? Tino nga pangalan kay Oreo, di ba? Pero kani? Boreo. Nga naman, nakahibalo mong sayop sila. Kay kabalo namo nga kung sa man ang tinuod, di ba? Sa manini, kung nakahibalo mo kung sa man ang kamatuoran, mahangwan ninyo, makahibalo mo kung sa man ang peke, kung sa man ang baka kung magtutudulo, kung sa man ang sayom nga teaching, kung kabalo mo kung sa man ang kamatuoran. Tayo makahibalo mo kung sa man ang sayom nga pagtudulo. Pero wala ka kabalo kung sa man ang tino nga teaching, kung sa man ang sayom nga teaching, buhay pa sabi nga wala pa ka nakahibalo kung sa man ang kamatuoran. Naitakam mga sayom nga pagtudulo, dili na to mahiyap, di ba? Dili mahiyap. Naitakam mga sayom nga pagtudulo, pero kamatuoran kay pila kabuk, usa lamang kabuk. Sakto ba? So kung inyong tunan ang kamatuoran, dahil nga mahangwan ninyo kung sa man ang sayop. Takanang nakto kang laing nga Jesus. Takanang nakto sa laing nga mayong balita. Takanang nakto sa sayom nga pagtudulo. Ikaduhang Korinto chapter 11 verse 4. Kay kung ang nagaabot magwali og laing nga Jesus nga wala namo igawali, o kung nagadawat kamo og laing nga espiritu nga wala ninyo madawat, kung laing nga mayong balita nga wala ninyo madawat, mayo man ang inyong pag-antos kaniya. Takanang nakto kang laing nga Jesus, takanang nakto sa laing nga espiritu, laing nga mayong balita. Murak tinuot, pero peke diya. Kung nakto mo sa bakak, kung nakto mo sa sayong nga doktrina, kung nakto mo sa laing nga dalnan, asa mo mapunta? Laing nga dapita. Asa man laing nga dapita? Imperno. So kinatamuto sa kamatuoran lamang para maangkon ang kaluwasan. Juan chapter 32, o kamo makaila sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Unsay makaluwas kaninyo? Kamatuoran. Unsa man kamatuoran? Dili lilihon, kundi Biblia. Ang mga lilihon kay dili makaluwas ninyo. Kay ang mga lilihon kay gihimo sa tao. Pero ang Biblia kay gikan sa Dios. Nasa naman ninyo? Ang mga lilihon kay gikan sa tao, pero ang Biblia kay gikan sa Dios. Gihatak sa Dios ang Biblia kaninyo para maibaran ang dalan sa langit. Juan 70 verse 17, palaanon mo sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? Biblia. Salmo 119 verse 142, ang imong pakamatarong mao ang pakamatarong nga walay katapusan, ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? Pulong sa Dios.
Biblia. Ngano man Biblia kay kamatuoran, kay Biblia kay tinuot 100%. Ilabi na karong semana atong tunan ang daghang mga ebidensya ngano man ang Biblia kay kamatuoran. Ngano man ang Biblia kamatuoran, ang Biblia kay tinuot 100%. So diya sa Biblia naay mga facts kabahin sa creation, kabahin sa science, kabahin sa history, kasaysayan, kabahin sa espiritu ng mga butang, o kabahin sa eternity. Kabahin sa langit. So atong tunan kabahin ni karong semana, naidakang mga ebidensya. Kay ang pulong mao ang Dios. Juan chapter 1 verse 1. Basa nato 3:2-1. Sa sinuktan mao ang pulong, ugang pulong kauban sa Dios, ugang pulong mao ang Dios. Ang Diyos kay dili tao, ang Diyos kay dili bato kahoy. Ang Diyos kay magbubuhat, ang Diyos kay espiritu sa Biblia. Tayo unsa na to pakato sa Dios? Pinagisa Biblia. Nasa man ninyo? Makatuta sa pakana sa Dios, pinay sa Biblia naman kay ang pulong mao ang Dios. So kung Biblia kay tinuod 100%, buhi pa sa banin nga buhi ang Dios. Tinuot ang pakana sa Dios. Dayon, giunsa sa Dios pakasula sa Biblia, ikadong Pedro chapter 1 verse 20-21, sa hingbaluan kini una sa tanan, nga walay bisan unsang nga takna sa sulat nga nagagikan sa kaugalingon nga pagsaysay, kay walay takna nga miabot pinagi sa kabubuton sa tao, kundi ang balaang mga tao sa Dios mingsulti sa kinadala sila sa Espiritu Santo. Buhi pa sa panini nga, kung kisa man ang kitandok sa balang nga Espiritu kay kasula sa Biblia. Buhi pa sa panini nga, nakasula sila sa Biblia, dili sumala sa kabubuton sa tao, kundi dili sumala sa kabubuton sa Dios. So mga ang Biblia mao ang pulong sa Dios, dili pulong sa tao. Nasa naman ninyo? Yes. Pero, ano man ay dakang mga tao nga nakasula sa Biblia? Sa una, isa ka nanay dito sa Pilipinas, sa diyang naka-evangelize ko sa isa ka nanay, bisan pa nakasimba siya dugay pero wala pa naluwas, wala pa siya sure. Ang isa ka lasong kayo, wala pa sure ka pa sa Biblia. Mingon siya nga, naktuko sa Biblia, 80% na lang, 80%. 20% pagtuha-duha. Mao nga wala pa siya naluwas. So akong gipangutanon, nanay, nga naman wala pa ka nakatunga ang Biblia kay pulong sa Dios. Dumitubag siya nga, kay naida kang mga tao, si Isaias, Jeremias, si Pablo, Mateo, Lucas, naida kang mga tao, nga naman Biblia kay pulong sa Dios, akong gihunaw ng Biblia kay pulong sa tao. Huh? Kumusta mo? Yes. Sa patinuot, gigamit sa Diyos ang mga tao para paksula sa Biblia. Nasa naman ninyo? Bisa pa na itakang mga tao nga nakasula sa Biblia, nakasula sila, dili sumala sa ilang kaugalingon, kundi sumala sa gisulti ni Jehovah. Si Jehovah mao ang pangalan sa Diyos. Ang Diyos, dili kini pangalan, example, teacher, mga guro, magtutudlo, pangalan pa kini, dili pangalan, di ba? Pastor kay dili pangalan, di ba? Ako, si Pastor Choi. Akong pangalan kay Choi. Sa manini, unsa man ang pangalan sa Diyos, si Jehovah. Si Jehovah. Sa English, Lord. Okay, nasa maninyo? So, tanawa, si Jeremias, propeta, isa ka propeta. Gidawa niya ang pulong sa Diyos. Sumala sa kisulti ni Jehovah, kasula siya sa Biblia. Dili sumala sa iyang kaugalingon, kundi dili sumala sa kisulti ni Jehovah. Jeremias chapter 1 verse 4. Unya, ang pulong ni Jehovah miabot kanako nga nagaingon. Kang kinsang pulong ni Jeremias, pulong sa Dios. Pulong sa Dios, di ba? Ezekiel chapter 7 verse 1, labo pa ang pulong ni Jehovah midangat kanako nga nagaingon. Kang kinsang pulong ni Ezekiel, pulong ni Jehovah. Pulong ni Jehovah. Hosea chapter 1 verse 1. Ang pulong ni Jehovah nga midangat kang Oseas, ang anak nga lalaki ni Beri. Pulong ni Oseas, pulong ni Jehovah. Pulong ni Jehovah, di ba? Hona, chapter 1, verse 1. Karon ang pulong ni Jehovah, midangat kang Honas, ang anak nga lalaki ni Amitai, nga nagaingo. Kang kisa pulong,
pulong ni Jonas, pulong ni Jehovah. Pulong ni Jehovah. So buhay pa sa bunin ang Biblia kay dili pulong sa tao, kundi ni pulong sa Diyos. Yeah. So gikan sa 1500 BC hangtod sa 100 AD, sulo sa 1,600 years, nakasulat ang Diyos sa Biblia. Yeah. All in all, 66 books. So main character, mao si Jesus Kristo. Yeah. O gihuban na ang Biblia sa laylay nga mga sinultihan, halos 3,362 mga sinultihan, yeah, sa tibo na kalibutan. So bisan asa mabasa nato ang Biblia gamit ang ilang kawan nga sinultihan. Dili sa Pilipinas po na dakan mga translation version, di ba? Tagalog, o Bisaya, o Bicolano, Ilonggo, yeah. Tayo ano man gihuban na ang Biblia, na pinay sa lain-lain nga mga sinultihan, kay ang itong basahon. Kay Biblia lamang ang makatudulog kaninyo kung asa man ang dalan sa langit. So mao nga Isaiah 34 verse 16. Basa nato sa nituan. So siya ninyo gikan sa pasahon ni Jehovah uk pasaha. Kung atong tunan ng Biblia, mahangwa nato ang dalan sa langit. Nasa naman ninyo? Yes, unsa ka maayo. Tang ikatulo, ngano man kinata maminaw sa Bible seminar, kay atong kinabuhi kay mubura kayo. Dilita mabuhi hangto sa hangto tining kalibot na, di ba? Yes. Salmo 90 verse 10. Basaw na to sa 2:1. Ang mga adlaw sa among panuikon mao'y kapituan ka tuig. Kung bisan tungo sa kabaskog may kawaluan ka tuig, bisan pa niyana ang ilang garbo, mao lamang ang kabudlay o kasupanan, kay kini sa madali musal niyo o kami tamanak panlupat. Atong kinabuhi kay sama sa pagpanlupat, buhay pa sabon nga paspas kayo, di ba? Yeah, paspas tayo. Yeah. Isa ka bata kay natao, o nakatubo siya, o nahimo siyang mga teenager, o nahimo silang hamtong, nakaminyo sila, nakahunaw silang, rami kayo, guwapa kayo, nakahunaw silang, forever, forever, love kayo forever, pakadalaw mang, makaway sila, di ba? Tayo sa banasawa, patsa! Kaway ka! Buwang ka! Kinsay kaway ni mo, isa kataw kay nangunta na sa bana, akong asawa. Sa asawa, kinsay kaway ni mo, akong bana. Masasinuktanan sa diyang nakaminyo, murag ilang guguma kay forever. Pero unsay maita mo, dali lang nga mangisok sa ilang, dali lang mangisok sa usa-usa, di ba? Sama sa tigre, di ba? Dili hangtod sa hangtod ang kalipay. I love you, honey, me too. Pero pagkadalaw, makaway-away, di ba? O mahimo silang tigol lang. O mga matay sila. Lindong nga muscle. Guwapo kayo. Nawala na. So mga nasin na sila sa bata. Mayo ka. Mao kinatong kinabuhi. Sa una. Pero karon, nawala na. Atong kinabuhi kasama nini. Yesterday, never return, di ba? Sa una, dili makabalik, di ba? Yeah. So, atong kinabuhi kasama sa battery. Hinay, alam sa battery low. So, samtang mahimot ng tigol lang, nahi signal, di ba? Unsa man ang signal, sakit. Karong adlaw sakit sa ulo, uguma, tiyan, pakadlaw, magpekpon, hinay, nakadaka ng mga tambal, hinay, nakadaka ng mga sakit, di ba? Tayo unsay may tabo? Patay. Bisan pa akong naandam ang dakong bahandi, pero tungo sa sakit, bawal lang bahandi, di ba? Kay kinanang kumubaya para pagpalit tambal.
Mao kinya kinabuhi nato. Oh? Atong kinabuhi kay gikan sa tiyan padulong sa lumbunganan, di ba? Oh. Atong nantaw ng isa ka video. Yes. Kinabuhi kay taas kayo, mubura kayo. Oh, mubura kayo, di ba? Mubura. Yes. So James chapter 4 verse 14. Apan wala kamo mangibalo kung unsa ang mahatabo sa pakaugma, unsa ba ang inyong kinabuhi? Sa pagkamato sa malamang sa usa ka inalising aw nga sa makadiyot magapadayat ug sa ulahi mahanaw lamang. Unsa ba ang imong kinabuhi? Sama sa inalisingaw. Nakita ba ninyo ang inalisingaw? Dali na nga mawala, di ba? Sa manini mawala, dali na nga mawala ang kinabuhi nako. Ang ito hunaw-hunaw ng kamatayon, dula ang kamatayon. Pero problema kay kamatayon kay dili katapusan. Pagkama sa kamatayon, nay pakukom sa Dios. Salmo 107 verse 18. Napahador sila ngadto sa mga kangahan sa kamatayon. Salmo chapter 18 verse 5. Ang mga litak sa kamatayon bidangat kanako. Yeah. Ang atong hunaw-hunaw ng kamatayon, kinsay makalikay sa kamatayon, di ba? Yeah. Bisa pa kabalutan nga kanon sa natao pero wala ta kabalo kung kanon sa mamatay, di ba? Yeah. Bisan kanon sa bisan asa, pwede nga mamatay. Atong lantaw na isa ka video, palyog hunaw-hunaon ang kabay sa kamatay. Yes. Kung kamatayon kay dili katapusan, walay laso nga mamina mo karong semana. Kung kamatayon kay dili katapusan, walay laso nga mag-preach ko kaninyo karon. Oh. Pero sumal sa Biblia, kamatayon kay dili katapusan. Pagkama sa kamatayon, nay pakukom sumala sa akong mga sala. Oh, andam ka na ba? Nay mga ebidensya nga walay pakukom pakama sa kamatayon, kung nay ebidensya nga walay pakukom pakama sa kamatayon, ipakita karon ang ebidensya nga walay pakukom pakama sa kamatayon. Mapakita ba ninyo ang ebidensya nga walay pakukom pakama sa kamatayon? Walay sa kinsa nga makapakita, di ba? Pero ang Biblia katino 100%. Bakatunan mo, ngano man ang Biblia katinuot. Tayon, makahuna-una mo sa lalom, unsay mahitabo pa ka man sa kamatayon. Takanang walay kahadlo ka ba sa kamatayon karon. Kay lami kayo ang kalibutan ng karon. Mga Facebook, YouTube, mag-game, sports, babae, lalaki, salapi, kalibutan tungon nini, dakanang dili makahunaw na kabay sa kamatayon.
Kumusta mo? Kanusa ka nakahunaw na sa lalom kabay sa kamatayon nimo? Kanusa ka nakahunaw na sa lalom kabay sa kamatayon? Dakanang dili ka nang nga makunahuna. Mao kay lason ngano man dakanang wala pa naluwas. Sumala sa Biblia niya, kamatayon kay dili katapusan. Lucas chapter 12 verse 19-20. Makaingon ako sa akong kalak. Aduna kay dakang mga bahandi nga kita ka naalang sa dakang mga tuig. Mamahulay ka, kumaon, uminom, ug mangipay. Apan ang Dios mingon kaniya, buwang-buwang ka karong gabi pagakuhawon kanimo ang imong kinabuhi ug ang mga butang nga imong kitakanak kang kinsa naman sila. Takanang walay interesado ka ba sa kamatayon? Nakainom sila, naka-enjoy sila sa kalibutanon, pero buwabot ang adlaw sa kamatayon. Kuhaon ka sa Diyos. Kalak! It is time. Andam ka na ba? Yakobo chapter 4 verse 14. Pasa na to. Apangala ka mo mangibalo kung unsa ang mahatabo sa pagkaugma. Problema kay wala ta kabalo kung kano sa tamamatay. Mga kinahanglan mag-andam paspas. Kinahanglan maluwas paspas. Akong ipakitang isa ka video, nay wedding ceremony dito sa Israel. Over 300 mga tao kay nakatigom. Pero sa diyang naka-party-party sila, na-collapse ang building. Over 300 kay nangamatay. Kung nakadaong silang nga mangamatay sila, basin wala sila nakato dito, di ba? Pero wala sa kinsa nga nakadahom nga mangamatay sila sa manini. Unsa ka mahayong adlaw, wedding ceremony. Pero dakang mga pamilya, relatives kay nangamatay. Atong ang taon, it's a grand affair and Chaim couldn't be happier. All his friends and family have come. Almost 700 invited guests in all. As the party gets going, Chaim dances with his daughter. A little girl is passed from shoulder to shoulder. Friends hoist Chaim into the air. Bride and groom kiss. The two families are joined. Everyone's having fun. But then a rumble. Guests feel the floor begin to shake, but it isn't the beat of the music. Suddenly, everyone on the dance floor disappears into a black hole. yes. Wala sila nakadahom nga bahulog sila sa manin, di ba? Bisan asa, bisan kanusa, pwede nga mamatay. Pero kamatayon kay dili katapusan. Hebrews chapter 9 verse 27. Basa nato sa 21. O ingon nga kini kinatudulo alang sa mga tao ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos nini ang pakukom. Pagkaman sa kamatayon nay pakukom. Ayaw isaligway ang iyang pasidaan. Mao nga kinahang nakaluwasan. Jeremiah chapter 21 verse 8. Ung nini nga katawan kao magaingon, mao kini ang giingon ni Jehova, aniya karon, akong kipahaluna sa inyong atubangan ang dalan sa kinabuhi ug ang dalan sa kamatayon. Pagka sa kamatayon na ito kadalan. Dalan sa kinabuhi dito sa langit, dalan sa kamatayon dito sa imperno. So kung kinsa man ang maluwas kay makato sa langit, kung kinsa man dili maluwas kay mapunta sa imperno. Para maluwas ka, dili kinahanglan mga buhan nimo. Nasa man ninyo? Para maluwas ka, kinahanglan pagpaminaw sa kamatuoran. Yeah. Juan chapter 8 verse 32, ang kamatuoran magaluwas ka ninyo. Nasa man ninyo? Yes. So atong tunan ka ba nini karong semana? Buhi ba ang Dios? Tinuot pa ang Biblia? Unsa ang ebidensya nga ang Biblia kay tinuot? Tinuot pa ang langit o imperno? Kinsa ang mapunta sa imperno? O kinsa ang makasasalang nga nakatara sa imperno? O kung nay langit, kinsa ang makato sa langit o unsaon? Unsaon?
natupakato sa langit. Mao kinyang main topic karong semana. Unsay makahatag sa tubak? Biblia. Okay, nasa naman ninyo? Okay. Tayon, para maangko ng kaluwasan, ang itong hibaluan ang pakana sa Diyos nga nakahatag sa Biblia o buhatag sa kaluwasan. Buhi ba ang Diyos? O tinupa ang pakana sa Diyos? Kung buhi ang Diyos, unsay ebidensya. Para maangko ng walay katab sa kinabuhi, ang itong hibaluan ang duha ka butang. So, bahaw kinalasong ano man kinangata maminaw sa Bible seminar. John chapter 17 verse 3. Pasaw na to. Umaw kini ang kinabuhi nga walay katapusan, nga sila makailaunta kanimo ang usa lamang ka Dios nga matuot o kaniyang nga imong gisugo nga mao si Hesus Kristo. Para madawat ang kinabuhi nga walay katapusan, ang itong hibalon ang duha ka butang. Una, kinsay unsa man ang kinsay ang usa lamang ka Dios. Ikadua, kinsa si Hesus Kristo. So, para mahibaran ang usa lamang ka Dios, atong tunan ng Bible seminar gikan sa session 1 hangtod sa session 4. O para mahibaran kung kinsa si Hesus Kristo, atong tunan kabay niya sa last session, session 5. So, tanan ng mga session kay na-connectado. Okay ra? Yes. Tayon, unsa na ito amgo sa pakana sa Diyos? Ya, pinay sa konsensya, pinay sa creation, o pinay sa naso sa Israel, o pinagi ni Jesus, o pinagi sa Biblia. Mga atong tunan ng kabanin ni karong semana. Okay. Tayon, ang itong hibaluan kabanini, na mga butang nga dili makita. Sa patino, ang mga butang nga dili makita kay mas dakan kaysa sa mga butang nga makita. Colossus chapter 1 verse 16. Colossus chapter 1:16. Kay diya kaniya gibuhat ang tanang mga butang sa mga langit ug ang aniya sa yuta, mga butang makita ug mga dili makita. Bisan ang mga trono, kung ang mga kaginuohan, kung ang mga kapunuanan, kung ang mga kagamhanan, ang tanang mga butang gipamuhat pinagi kaniya o alang kaniya. Na ito ka klase nga mga butang, ang mga butang nga makita, ang mga butang nga dili makita. Sa diyang gihimo sa Dios ang kalibutan, na ito ka klase nga mga butang, ang mga butang nga makita, ang mga butang nga dili makita. Ilabi na ang mga butang nga dili makita kay mas dakan, halos 78%. Ilabi na mga hangin, makita ba o dili makita? Pero naay hangin wala. Unsa ninyo pa kay balo nga naay hangin? Baka ginawa mo karon, di ba? O, tingog. Akong tingog, makita ba o dili makita? Kumusta man ang kalas akong tingog? Puti o itom? Makita ba o dili? Dili makita pero naa wala. Naa. Unsa na ito pa kay balo? Kay madunggan na to, di ba? Sakto ba? Sa manini, naidakang mga butang nga dili makita. Sa patino, importante nga, dakang mga importante nga butang kay dili makita. O hangin, o tingog, o mga dakang mga importante butang sulo sa lawas. Makita ba o dili makita? Dili makita, di ba? Pero naa. Yeah. O, ang Diyos po, Espiritu po, makita ba dili makita? Dili makita. Pero naa. Tayo nga naman, dili makita nato ang Diyos, na itulo kalason. Una, ang Diyos kay, atong mga mata kay, dili perfecto. Dili makita nato ang mga butang dako kayo o kamay kayo, di ba? O dili makita nato ang mga butang layo kayo o tuol kayo, di ba? Yeah. Kaya atong mata kay dili perfecto. Tanawa ang kamot ninyo, kamot. Tanawa. Kamot. Makita ba ninyo ang kagaw sa kamot? Pero naa, wala. Naa, mao nga kinang napanghukas, di ba? Dili makita ang mga kagaw, pinay sa mga mata sa tao, pero pinay sa microscope. Makita ang mga virus o kagaw, di ba? Kung makita ang tanan, basta hindi so nga makahon kami ng kamot, di ba? Di so nga makakamsaman ninyo.
Kung kay dili makita, makabuhat ta. Huh? Huh? Pero naa. Atong mata kay dili perfecto. O tanawa, guwapa siya? Guwapa? Guwapa. Pero kung lantaw ninyo sa manini, guwapa gihapon? Oh, kinsa siya? Huh? Atong itawag optical illusion. Atong mata kay dili perfecto. So kung atong lantaw sa manini, murag guwapa, di ba? Pero sa patino, dili guwapa. Atong mata kay dili perfecto. Oh? So mga sadyang lantaw ng mga tao, lantaw pa kayo, usahin malimbong mo. Ikadua, ano madili makita ang mga ano madili makita ang Diyos? Kay ang Diyos kay Espiritu man, dili tao. Yeah. John chapter 4 verse 24, ang Diyos Espiritu man. Lucas chapter 24 verse 39, ang Espiritu kay walay unod, walay bukok. Dili makita ang Diyos. Ang Diyos mao ang Espiritu nga dili makita. Nasa naman ninyo? O ikatulo, ang Diyos kay balaan kayo. Mga kung kisama ng Adonai sala kay dili makakita. Exodus chapter 33, miyon ng Diyos kang Moses. Kung kisama ng mutanaw nako kay mamatay. Unsa man? Kung kisama ng lantaw sa Diyos kay mamatay, ngano man tungo sa sala. So kung na mga tao nga nakaistorya sa ilang kaugan yung nakita na nako ang Diyos, pakak. Wala sa kinsa nga makakita sa Diyos pinag-isa mata. Nasa man ninyo? Oh. Kay ang Diyos kay balaan. Dayon, unsaw na to pakakita sa mga butang nga dili makita? Kagaw, pinay sa microscope. Electric wave, pinay sa appliances. Universo, pinay sa telescope. O ang Diyos, pinagi sa Biblia. Kay ang pulong, bao ang Diyos. Nasa man ninyo? Yes. John chapter 1 verse 1, ang pulong, bao ang Diyos. So pinay sa Biblia lamang, makatuta sa pakana sa Diyos. Dili pinay sa damgo, dili pinay sa pakpati. Nasa naman ninyo? Dili pinay sa luha. Bisa pang nakahilak ka, dili kini ebidensya sa pakana sa Diyos. Nasa naman ninyo? Pinay sa Biblia lamang, makatuko sa pakana sa Diyos. Makatuko sa usaran maka Diyos nga matot nga nahasula sa Biblia. Kini pakto kay hustong pakto. Nasa naman ninyo? Yes. Dayon, sukat karon atong tunan unsa man ang buhas sa Dios. Buhi ba ang Dios? Kung buhi ang Dios, unsa man ang ebidensya? Sukat karon atong tunan mga ebidensya ngano man Biblia kay tinuot, ngano man buhi ang Dios. Kung makatuo mo nga ang Biblia kay tinuot 100%, kung makatuo mo buhi ang Dios 100%, makatupon mo sa langit o imperno. Nasa naman ninyo? Importante kayo para maangko ng kaluwasan. Okay, atong tunan ang panglalang. Okay, so creation demands creator. Design demands a designer. So kining church building po, dili pinay sa aksidente, kung dili pinay sa trabaho, di ba? Trabaho sa mga tao. Nay engineer nga naka-design o nay mga tao nga nakatrabaho para pagtukot sa manini, kining kalibutan po kay gihimo sa Dios. Nasa naman ninyo? Kinsay nakahimo sa kalibutan? Ang Diyos. Genesis chapter 1 verse 1. Pasa nato sa 1. Sa sinuktan, gibuhat sa Diyos ang mga langit ug ang yuta. Yes. Dili pinay sa eksitante. Atong nantaw ng isa ka video. Possible ba kini? Impossible, di ba? Yes. Dili pinay sa eksidante. So, panglalang kay dili eksidante kung dili pinay sa buhas sa Dios. Okay, sa atong tuna one by one. Hebrews chapter 3 verse 4. Pasan nato sa 1. Kayang tasatak sa kabalay kitukot ni bisan kinsa apanang nagtukod sa tanang mga butang mao ang Dios. So kitukod sa Dios ang kalibutan.
So, kung atong basahon ng Genesis chapter 1, na 6 days creation, yeah. So, pinay sa 6 days, yeah. So, gibuha sa Dios ang kalibutan. Gihimo sa Dios ang kahayag panganon yuta dagat hanom adlaw bulan bituon mga hayop sa dagat, mga langgam, o sa katapusan, gihimo sa Dios ang tao. So, para sa tao, gihimo sa Dios ang tanan. Para sa tao, okay? Ang tumong sa pangnanang kay para sa tao. Yeah. So, para sa tao, gihimo sa Dios ang hayop, tanom, yuta, o universo. So, pina sa mga nilalang, makita na to ang gahom o kalam sa Dios. Roma chapter 1 verse 20, kayang iyang mga butang nga dili makita, sukas sa pagtukos sa kalibutan, makita sa dakong katinaw, nga masabot pinagi sa mga butang nga pinuhat, pisan pa, ang iyang walay kinutubang, gahom o pagka-Diyos, aron sila wala na'y ikabalibat. Yeah. So, pinagi sa mga iyang gibuhat, atong makita ang gahom sa Diyos o kalam sa Diyos. Ang ilabi na, sa mga nilalang, atong makita ang mga kalam sa Diyos, atong itawag Fibonacci sequence. Fibonacci sequence. Puy pa sa panini nga, dililisod, ayaw mabalak kawalan exam, 1 plus 0 plus 1 kay 1. 1 plus 1 kay 2. 1 plus 2 kay 3. 2 plus 3 kay 5. 3 plus 5 kay 8. 5 plus 8, 13. 8 plus 13, 21. 13 plus 21, 34. Sa manini, mao kinyang Fibonacci sequence. Na yung mga Fibonacci sequence, diya sa mga nilalang sa Diyos. Puwi pa sa bunini nga, panglalang sa Diyos ka dili eksidante, kundi ni pinay sa kalam sa Diyos. Yeah. So, pinay sa Fibonacci sequence, makita na to ang the golden ratio, yeah, 1.618 sa mga nilalang. Yeah. Kikan sa mga nilalang, mga bulak, mga hayop, mga nilalang, atong makita ang mga Fibonacci sequence. Yeah. Kaya itong nataw ng isa ka video.
Sama nini, gikan sa mga nilalang atong makita ang designing, di ba? Dili na sa aksidente, di ba? Okay. So kining building po, kinang na kitasoon, halapton, katasoon, di ba? O kung sama ng sulod, o kung sama ng ato, kung sama ng hollow block, anyway, kinahang na mga planning, di ba? Pinay sa engineer. Sama nini, nakaplano ang Diyos sa panglalang o nakadesign po ang Diyos. Nasa naman ninyo? So ang Diyos mao ang pinakamayong designer. So atong makita ang fine tuning. Gikan sa kang may mga butang hangto sa dakong mga butang naka-design siya sa tanan. Exactly. Nasa naman ninyo? Yes. Mao kinyang kahalam sa Diyos. O universo po, kinsay nakabuhat sa universo? Ang Diyos. Salmo 19 verse 1, ang mga langit nakapahayag sa himaya sa Diyos. Ug ang hawan nakapadayak sa buhat sa iyang mga kamot. Gibutang sa Diyos ang mga bituon dito sa universo. Ilabi na gikan sa adlaw, sa talwa sa adlaw o yuta, the earth, exact distance. Mao nga atong location kay pinakamayong location para mabuhi ang mga tao. So atong itawag life zone. So kung yuta kay mas duol, padulong sa adlaw, mas init kayo, di ba? Tayon, tanan ng mga tao kay mga matay tungod sa init. Ang mga tao kay mahimong lechon. O kung yuta kay mapalayo gikan sa adlaw, mas bungnaw. Mas bungnaw. Tanan ng mga tao kay mahimong yellow. Snowman. So, ang location karon gibutang na sa Dios ang yuta sa pinakamayong tapita. Mao kinyang grasya sa Dios para mabuhi ang mga tao. Kinsay nakabuhat? Nakabuhat ang Dios. Job chapter 30 verse 5. Kinsa ang nagpost sa gidakon nini? Kung ikaw nasayod man ugaling, kung kinsa ba ang nagabitat sa pastor sa ibabaw niya na? Kinsay nakabuhat? Ang Dios. O, Job chapter 26 verse 7, mao kinang Bible niya nga nahisulat 3,500 years ago. Sa karang panahon, halos 1,500 BC, si Job kay dili scientist, ignorante siya kabay sa scientific fact. Pero pinagi sa kisulti ni Jehovah, nakasula siya. Kaya kinsay nakahimo sa kalibutan? Ang Diyos. So mga bingon siya, chapter 26 verse 7, at ang amihan iyang gibuklat sa dapit nga walay sulot. He stretches out the north over empty space. Sumara sa Biblia nga dito sa pangano sa the northern sky nay dakong bangak. Nay dapit nga walay sulot. Buhi pa sa nga walay bituon. Nay dakong space. 3,500 years ago, pinagi ni Hope, mingo ng Diyos. Pero atong panahon, pinay sa taas nga teknolohiya, pinay sa satellite, pinay sa universo nga telescope, nagpamatunan na nga, kining pulong kay tinuot. Nakapulagan na ang dakong bangak dito sa universo. Yeah. The 1981, the New York Times, so nakapulagan nila ang dakong bangak dito sa universo. Tino pa ang Biblia o dili? Tino pa ang Biblia o dili? Tinuot. Yes. Dako kayo. O, Job chapter 26 verse 7, ug ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Buhi pa sa nga ang yuta kay dito sa hangin. Dito sa hangin. Dugay nga panahon, ignorante ang mga tao kabanini. Dakanang nakahunahuna kabay sa yuta sa manini sa karang panahon. Pero atong panahon, 1968, pinay sa Apollo 8. Mao kinya pinakaunang litrato sa yuta. Sa wala pa sila nakakuha sa litrato, wala sila nakahuna-una, wala sila nakahibalo nga kung sa man ang puro man sa yuta o kung sa man ang universo. Mao kinyang
pinakaunang litrato. Aha, yuta kay circle. O ang yuta kay dito sa hangin. So ang mga crew sa Apollos, na-surprise sila o na-touch ang ilang kasing-kasing mga dito sa Apollo, nabasa nila ang Genesis. Kaya nakita nila ang nilalang sa Diyos. Okay? Lantaon. Now approaching lunar sunrise. Maukin niyang tinong recording sa ilang gisulti. Sa diyang nakita nila ang yuta, the earth. And for all the people back on Earth, the crew of Apollo 8 has a message that we would like to send to you. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. And God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. And God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters. Let it divide the waters from the waters." And God made the firmament, and divided the waters which were under the firmament, from the waters which were above the firmament. And it was so. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. Yes. So, ang mga crew sa Apollo 8, first time nga nakita nila ang Earth. So, naanggan nila nga, tinuot nga gibuha sa Diyos ang kalibutan. Mao nga, nabasa nila ang Genesis chapter 1. Nasa naman ninyo? Kano sila nakakita? 1968. Pero sa Biblia, gikan sa 3,500 years ago, mingon na ang Diyos. Kabay sa puro sa yuta, o unsa man ang sulo sa yuta. Ano man, kinsay nakahimo sa yuta? Ang Diyos. Example, Isaiah chapter 40 verse 22, 2,700 years ago, pinagi ni Isaias, mingon ang Diyos kabay sa puro sa yuta. Atong basang sunituan, siya mao ang nagalingkod ibabaw sa kalingin sa kalibutan. Ugang mga pumuluyo, nini sama sa mga dulon, nga nakabuklat sa mga langit, ingon sa usak ka tabil, o kanila, ingon sa usak ka balong-balong nga pagapuyan. Kalingin sa kalibutan. Sa English version, circle of the earth. Circle. 2,700 years ago, pinagi ni Isaias, nakatudulo na ang Diyos nga ang puro masa yuta kayong saman. Kalingin, di ba? Ang Diyos lamang ang makasulti, di ba? Yeah. Sa English version, it is He who sits above the circle of the earth. 2,700 years ago, bisa pa wala bisa kinsa nga nakakita sa puro masa yuta kay walay special niya to panahon na, di ba? Pero nakasulat na ang Diyos, pinagi ni Isaias. Nga naman, kinsay magpubuhat? Kinsay magpubuhat? Payog to baka, kinsay magpubuhat? Ang Diyos. So sa Hebrew, kalingin sa kalibutan kay hug na pasabot, circle. Okay, nasa man ninyo? Yes. O, mingon po ang Diyos kung sa'y sulo sa yuta. Job chapter 20 verse 5. Mahitungod sa yuta, gikan niya na magagula ang tinapay, ugang ilarom niya na ingon o gibal ni pinagi sa kalayo. Ilarom sa yuta na ikalayo nga gibal ni.
So napamatunan na nga nahikalayo sa ilalim sa yuta. So 1936, nakapalagan sa mga tao ang ebidensya nga nahikalayo sa ilalim sa yuta. Pero 3,500 years ago, pinagi ni Hope, mingon na ang Diyos nga nahikalayo sa ilalim sa yuta. Kay gibuhat sa Diyos ang kalibutan. Yeah. Okay, nasa taman ninyo? Yes. O pagtuyok sa yuta. Kumusta man ang yuta? Nakatuyok pa ang yuta o dili? Nagtuyok, di ba? Nagtuyok ang yuta. Importante kayo. Tungo sa pagtuyok sa yuta, mahimo ang magnetic field. Tungo nini, magnetic field kay makapanalipot sa kusong nga hangin gikan sa adlaw, mao nga mabuyang mga tao. Kung walay pagtuyok sa yuta, wala ang magnetic field, dahil unsay mahitabo, kusong nga hangin sa adlaw kay makabot sa yuta, dahil tanan ng mga tao kay pakasunokon sa kalayo. Nasa naman ninyo? Tara ng mga condition kay para sa tao. Importante kayo. So kung mawala ang magnetic field, unsay mahitabo? Na isa ka video. So isa ka na video nga mahiba na to ang pangitabo kung walay magnetic field. Tong kay mawala ang pagtuyok sa yuta atong ng taon. Yes, sa manini, kung magundang ang pagtuyo sa yuta, tayo sa may tabo, bawala ang magnetic field, tayo sa may tabo, maabot ang kusong nga hangin sa adlaw di sa yuta, dahil tanan ng mga tao kay mga matay. Nasa naman ninyo? Yes. So tanan ng mga condition sa yuta kay para sa tao, para mabuhi ang mga tao. Tanawa, sumara sa scientist, takhan mga condition para mabuhi ang mga tao dining kalibutan. Over 200,000. Kinsay nakabuhat? Isaiah chapter 45 verse 18. Atong masahon, kay kinimaw ang giingon ni Jehovah nga nagbuhat sa mga langit, ang Dios nga nagumol sa yuta og naghimo nini, nga nagtukon nini og nagbuhan nini nga walay nakawang, nga nagumol nini aron pagapuy-an, ako mao si Jehovah og wala nay lain. Para mabuyang mga tao, gibuhat sa Dios ang kalibutan nga perfecto. Nasa naman ninyo? Yes. O. Kung naay kusong nga ulan, naay mga thunder, di ba? Thunder, di ba? Dili sa Pilipinas po, kano naay mga ulan, di ba? Raining season, dahil tingog sa thunder, di ba? Sama nini. So, the thunder kay nagtudulo ka na to, kumusta man ang pakukum sa Diyos. O, mao kinyang mahayo para sa mga tanom. Para makatubo ang mga tanom, takinahang na nitrogen, pero pinagi sa thunder, the lightning, mahimo ang nitrogen. So, mga mabuhi ang mga tanom ug mayo. Job chapter 36, 30-31, tumasahon, aniya karon, iyang gipadan-ak ang iyang suga sa panglibot kaniya, o iyang kitabunan ang kinahilaman sa dagat, kay pinagi nini siya nagahukom sa mga katawan, o nagahatag o makaon sa tinakdakan.
tungkol sa mga the lightning, the thunder, mahimo ang nitrogen o mabuhi maayo ang mga tanom. Nasa naman ninyo? Okay, so pinang-isa, the lightning, mahimo ang nitrogen o mabuhi ang mga tanom o maayo. Okay, atong lantaw ng isa ka video ka ba nini? Lightning is dangerous, but it also helps plants and grass. Lightning is dangerous, but it also helps plants and grass grow big time. The air we breathe is almost all nitrogen, like 78% nitrogen. So when lightning strikes, it releases that nitrogen in a form that can be carried to the ground by raindrops. Perfect. The plants get a drink of water and exactly the food they need to grow big. Yeah. So sumala sa scientist, nitrogen kain sama sa vitamin para sa mga tanom. Ano man mga prutas kay dakhan diri sa Pilipinas, ako kay gikan sa Davao. Kabalo ba mo? Davao. Naay dakhan mga prutas, di ba? Dito sa Davao, kada gabi naay mga ulan o naay mga lightning. Kaya unsa may tabo? Dakhan mga prutas. Kay lightning kay maka-provide nitrogen. So kung naay dakhan mga kadagaya sa nitrogen, ang mga tanom kay maayo kayo. Nasa naman ninyo? Yes. So, kinsay nakahibalo na? Ang Diyos kay. Kinsay nakabuwas sa kalibutan? Ang Diyos. Yeah. Lightning. O, pinay sa mga hayop, mga isda, also makita na to ang gahom sa Diyos. Job chapter 12, 7 to 9. Apapangutana, karon ang mga mananap ug sila motudulo kanimo, ugang mga langgam sa kalangitan, o kanimo sila motudulo, kung masulti ka sa yuta, o kana motudulo kanimo, ugang isda sa kadagatan mopahaya kanimo, kinsa ang wala mahibalo mahatungot nining tanan, nga ang kamon ni Jehova mao'y nagbuhat nini. So pangutano ng mga mananap, kung kinsay magpubuhat, tayon, makatubak sila, kung kinsa ang magpubuhat. Mga hayop put, nakahibalo na sila kung kinsa ang magpubuhat. Nasa naman ninyo? So, atong tunan, one by one. Okay, mao kini ang isa ka jet ta aeroplano sa US Army. Kusong nga dagan, top speed kay 1,100 km per hour. Kusong nga dagan, di ba? Pas-pas kayo. Nga naman pas-pas kayo ang speed, kay ang porma, design sa porma kay gikan sa hawk, the banok. Nakita ba ninyo? The falcon, the hawk top speed kay 390 km per hour. Kusok kayo, di ba? Tungkol sa design. Okay, tanawa, ang porma sa hawk, the banok, o porma sa stealth jet, ang porma kay lahi parehas. Parehas. Para sa kusong nga dagan, porma kay importante. Kabay sa sports car, dili sama sa ordinaryong nga auto, di ba? Dili sama sa ordinaryong nga sakyanan. Tungkol sa hangin. So kinahanglan mahayong design para makapanlupat nga kusok. Kinsay naka-design? Kinsay naka-design? Ha? Mga langgam o ang Diyos? Ang Diyos. Kinsay naka-design? Siya o ang Diyos? Ang Diyos. Yes. O, nakita ba ninyo ang woodpecker? Yeah, nakahampak siya sa kahoy, sa manini. Yeah. 1,000 times pecking per minute. Pero gyapon okera ang ulo. Kung maghampak ka sa simento, unsay mahitabo? Kung maghampak ka sa simento karon, unsay mahitabo? Kung maghampak ka sa lamesa karon, unsay mahitabo? Patay. Pero siya okera gyapon. Ano man, sulo sa iyang ulo, nay sponge, cushion para mabantayan ang ulo. Kinsay nakabutang sa cushion sa sulo sa iyang ulo? Ang Diyos. So mga bisap pang nakahampak siya sa manini, okay ra gyapon,
Ya, ayaw sulayan sa balay, ilikado kayo. Sulo sa ulo na sponge, cushion. Ya. O kanding sa kaminggawan. Salmo chapter 104 verse 18. Ang hatak as nga kabukiran mao'y alang sa mga kanding nga ihalas. Ang mga pangpanglungip mao'y adalang panan sa mga kuneho. So, ang mga kanding sa kaminggawan, gusto sila nga mo lakaw sa taas nga dapit sa manini. Gusto sila nga mo lakaw sa taas nga dapit. So, mga tiya sa Biblia, kanding kay kinaya sa mapahitas. Do not climb, pero kahiyan siya, di ba? Nakataas na siya. Dito sa tulay, o ibabaw sa gahoy. Ilabi na kanding sa kaminggawan. So, atong natawang isa ka video. Kanding と sa ころ kaminggawan. 変わってヒマラヤの奥地厳しい自然は時として信じがたいユーモラスな光景を演出して見せてくれます。 Tanawa. Aduna sila'y gahum nga maka-jump. アンコールに応えてもう一度。 Sumala sa Biblia nga ang mga kanding sa kaminggawan kay gusto nga mo ato dito sa taas nga dapit, di ba? Yes. Kinsay nakahatag sa kahum? Ang Diyos. Yeah. O mga isda. Nakita ba ninyo ang mga isda nga makapanlupat? Flying fish? Yeah, flying fish. Okay, atong lantaw ng video. Escape seems impossible. But these particular fish have a unique ability. Yes. Naay mga isdang makapanlupat. Okay. Tanawa. Talira sa eoplano o mga isdang makapanlupat. Ang mga eoplano, kinsay nakabuhat? Ang tao, di ba? Pinakaunang eoplano kay gihimo 1903. Okay, nasa ninyo? Sa wala pa ang 1903, ang mga tao kay dili makapanlupat kay wala lay eoplano. Pero gikan sa sinuktanan sa kalibutan, ang mga isda kay makapanlupat, di ba? Tungo sa unsa, tungo sa pako, di ba? Pako. Kinsay nakahimo sa pako sa isda? Kinsa? Ang Diyos. O, pila ka mga pako sa isda? Pila ka mga pako? 1, 2, 3, 4. O, katapusan, di ba? So, eoplano po, 1, 2, 3, 4, 5. Kay kung duha ka pako lamang, lisong mabalance ang dalan. Okay? So, lahi nga mga pako kay makatabang para mabalance ang eoplano. Nasa naman ninyo? So, kinsay naka-design sa puro sa isang makapanlupat? Kinsa? Ang Diyos. Ang Diyos kadilit sama sa tao. Atong makita ang kalam sa Diyos. O mga isda. Gusto ba mo isda? Yes. Ngano mabuyang mga isda sulo sa dagat? Bisan pa unay tubig. Tungo sa hasang. Amazing kayo. Kaya bisan pa musulod ang tubig pinay sa hasang, tungo sa filter system sa hasang, pagabiyan ang oxygen lamang. O mugawas ang tubig paguso. Pinay sa hasang, pagabiyan ang oxygen lamang para mabuhi, para makaginawa. Nasa naman ninyo? O mugawas ang tubig paguso. Sulo sa hasang, naay filtering system. Kinsay nakahimo ang mga isda? Nakahimo sila sa ilang kaugalingon? Kinahanglan ko makinawa sulo sa tubig. Okay, so akong himoon ang filtering system.
nakihimo ba sa mga isda? Wala. Kinsay nakahimo? Ang Diyos. Makabuha pa mo sa manini? Ang Diyos lamang ang makabuha, di ba? Yes. O, uso na yung mga isang maka-drawing. Kung makita ninyo, ayaw ka na, the special fish, ato ng taon, makadrawing siya, ilarom sa dagat. Okay, ato ng taon. Unfortunately, this small Japanese pufferfish is dull, almost to the point of invisibility. But to compensate, he is probably nature's greatest artist. To grab a female's attention, he creates something that almost defies belief. His only tools are his fins. In his head, a plan of mathematical perfection. He plows the sand, breaking it up into the finest of particles. These shells aren't just rubbish to be removed. He uses them to decorate the ridges of his construction. He can't rest for more than a moment, but must work 24 hours a day for a week, or the current will destroy his creation. A final tidy up, and his masterpiece is complete. Yes, bisan pa o kamang isda, guwapo kayo, di ba? Kinsay nakabutang sa kahong nga makadrawing siya sa manini. Ang Diyos. Sa manini, pinay sa mga nilalang atong makita ang kalam o kahom sa Diyos. Okay. Sa katapusan, sa diyang gihimo sa Diyos ang kalibutan, gihimo sa Diyos ang tao. Okay, sa katapusan, kamay lang. Genesis 1 verse 27 atong basaon. O gibuhat sa Diyos ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Diyos, gibuhat niya sila, lalaki o babae, iyang gibuhat sila. Genesis 2 verse 7, giumol ni Jehova nga Diyos ang tao gikan sa abok sa yuta. O giupan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ugang tao na himong kalak nga may kinabuhi. Sa diyang gibuhat sa Diyos ang tao, gigamit niya ang abok. So mga elemento sa abok, elemento sa mga lawas sa tao kay parehas. O sa diyang gihimo sa Diyos ang tao, gibutang sa Diyos ang Espiritu. Unsa man? Espiritu. Okay? Gibuhat sa Diyos ang tao sa iyang kawan yung dagway. Iyang kawan yung dagway mao ang Espiritu. So, sulo sa tao naay Espiritu. Mao kinlason ngano man ang mga tao kay pilinhon. Nasa naman ninyo? Bisan pang naitakang mga sala, yes, kinang na hukuman ng mga sala, atong tunang kabanini, ikaw pa ka-session. Pero, bilinong giyapon ang mga tao. Dili sama sa hayop. Ngano man? Diya sa hayop, sulo sa mga hayop, alay espiritu. Nakita ba ninyo ang mga irong nga makampo? Wala. Ang mga tao lamang ang naitingwa sa papangita sa Diyos. Nasa man ninyo? Tungo sa espiritu. Tayon,
dalawa sa lawas, espiritu. Asa man ang importante? Lawas o espiritu? Espiritu, nga naman. Suma sa Biblia, lawas kay mubalik sa yuta. Kung mamatay ko, akong lawas kay mubalik sa yuta, di ba? Akong lawas kay mubalik sa abok. Pero espiritu kay dili mawala. Espiritu kay mubalik sa Dios nga nakatak suma sa Biblia. Espiritu kay hangtot sa hangtot. Pero asa dapin, mao kini importante. Dito sa langit o dito sa imperno. Dili mamatay ang espiritu tayo. Asa dapin nga mabuhi ko hangtot sa hangtot. Afterlife. Asa ko mabuhi? Dito sa langit, dito sa imperno. Mao kina pinaka-importante yung nga tao. Nasa naman ninyo? Yes. So Bible seminar kay, dili para sa lawas, kundi para sa espiritu. For your spirit. Nasa naman ninyo? Yes. So kung mamina mo pa kayo karong Bible seminar hangto sa Venice, dayong kamong tanan ang mga luwas. Dayong kamong tanan kay mahimong pinaka mayong bulahan sa tubangan sa Dios. Okay, so ugma atong tunan ng mas dakang mga ebidensya nga buyang Dios o ang Biblia ka tinuot. So nahina ko nga kamong tanan kay makabalik ugma. Okay ra? Makabalik ba mo ugma? Yes, salamat sa pagpaminaw, mag-ampot ta. Salamat sa Dios tungod sa imong dakong grasya. Naimayong kahigayonan nga makapaminaw sa pulong sa kamatuoran. Da para maangko ng kaluwasan, nakti kumidini sa tubangan sa imong pulong, mao nga palyog tabang iming nga makapadayon sa pagpaminaw sa imong pulong hangto sa katapusang session. Kung walay pulong sa Dios, kung walay kamatuoran, wala sa kinsang nga makapaton sa kaluwasan. Mao nga palyog kaluy mi o palyog luwasami to pinagi nining Bible seminar. Salamat sa Dios, among kisalik ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo, among giyampo. Amen. Okay, nakasalamat.